Here we go, we don't stop, ibangon ta ang bisrak. Anian na put, karon ang mga magbabalak. Here we go, we don't stop, ibangon ta ang hip-hop. Anian na put, karon ang mga magbabalak. Here we go, we don't stop, ibangon ta ang bisrak. Anian na put, karon ang mga magbabalak. Here we go, we don't stop, ibangon ta ang hip-hop. Anian na put, karon ang mga magbabalak. So, rap-rakan, rap battle on the street at Open Plaza, Lapu-Lapu. So, atong pakpakan ang umabot nga battle, oh. So, kaniya, nakadaog si Realidad sa kwento, sa gipili niya siya muna. So, represent sa diya, sa akong to. Gikan pag Pardo og taga-diri po sa Lapu-Lapu, si Brap Music, Realidad. Shout out to Brap Music. Sa akong wala, sa inyo? Sa babag ila. So representing One's Production. So atong taga-backpack si Cloud9. こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる。 So, yan to gayon, round 1 para kang Realidad. Una sa tanan, magpasalamat ko sa tanang taga-upon nga nananaw karon. Pero dili tika palabian og saway kay nagkuyog kag sniper asa na to. Boyta ka to. Tora day. Nakita na gyud. Cloud9 kanang imong utok kagamay wala nay paglaom pa nga mulambo. Bisa kada adlaw pa na nimo abunuhan kay ang kadaugan karong adlaw dali ra kay nanakong anihon nga tabla pag humay-humay sa basakan. Busa ayaw kayo paabuta nga mahutdan ko kanimo pasensya kay basi ka nakabati sa unang tiwasan ko na kay luokon tika. Unya dili na ka mistil padalon sa ospital sa Karahay. Diretso tika hatol sa Marigondon ilabay tika sa dagat ug ikaugma mahibaw sa balita kinalumsan. Karon tawag akong Lapu-Lapu kay ako ang mga bara mo magsilbi na ko mahaait nga sundang. Unya tigbaso na ko tanan nga mubabag kay andam na akong pamatud-an sa tanan nga ako raan nag-inusarang hari dinhi sa Mactan. Time. So round 1 kang Cloud9. Yo, pangut-ana siya, himoon daw siyang Lapu-Lapu, bra. Si Lapu-Lapu na dito itong sa baba. Oy, og insay mo kay ngon hari ka do. Oh, hari ka kay ikaw ray hari diri, hari baho. Dagin siya na mo ni duwa ko diri pero akong kalitra na ko pagsukol. Wa man gyud ko kaandam gud kay mo akong tira diretso ni igo-igo. Balag bali ng batik mura buog na siya. Buko-buko mura na siya ninja turtle. Pero pre, nada mi similarities. For example, gipagilian ni lubi akong kutis kay kanang butong yasad bagol. Problema na din siya kaitong. Liman yuana, amo puti ko na siya. Wala ko na paglaom. Oy, inginana na imong color kay ang eggsel sa imong mama ang ipare sa ato ata sa nukos mong imong color itom kolorom. Wasa ka gitoy pag anak. Wasa ka gitoy pag anak mong ay pagpiling gwapo kay pagdahom. Naatlan lang gid na buslot ang gigamit na kondom. Ug amo nakoy tambag nimo armo puti ka pang haplas ug gapas. Pero mo mo gaplas og gatas. Kung itong pagani ka kayo, for sure imong gaplas na gatas kay Beer Brand nga choco. Ug sa kabogo aning tonto, ni Sod siya sa kaldero. Ni magpalapo siya sa kalabo. Unsay taon nimo sa kalabo makapawas itom. Hoy gago, makapawa na sugo. Okay. Ay sa, mutana ko nimo. Taman. Ngano ba tayo makagnaw? Time. Round 2. Bati kono kognaw. Wa na lang kay kwenta. Unya, ngabil na po nako. Sa baday na nako nagkayat mi sa mama, mamaon na ni pilit iyang atngal sa kung naong pistiha ka. Cloud9, di ba rhymer ka? Unsa to inyong gipanabi nga mas nag-una pa mo sa mua? Hoy, bogo, napakasalagay sa imong papa naa na si Tupac, animala ka. Busa ayaw mo paghinawd kay kamo mga rhymer risuon ra mo sa mga rapper, ha? Ngunit man
Kato nagbatol sa saysisi, mura siya bito ka nagwisi-wisi. Ikaw rin ka naghugaw sa inyo ha, animala ka. Hoy, Cloud9, palihog, palayo. Kay dili ko maluoy nimo, kay baho kay kagbaba, pistiha ka. Karon, o gwapuhay lang istorya. I'm very sorry. Wala jud kay chance og ikumpara sa palit na pagod. Ay na lang kay madamay pa ko sa kabati. Pistiha wa agi nimo eh. Luko gi ka. Ano kanina naman po nimong ipakontra sa kuha? Asa man tong mga ilaga sa inyong grupo bay pagawsa to. Sila Hurt Ones, Five Ones, Asi Ones, Was Production unsa pa na wala koy labot. Dapat gipakuyog to nimo para makit-an sa tanan unsaon sa mo pagpatay all in one. Unya, kaya pa? Halaog dili na paghikog. Dali, paghikog. Kaya magpa-order kong PC, animala ka. Grabe lang nagwaya dong. Way sa amin sa inyo. Unya karon, na may greatest common factor sa imuhang mga kagrupo. Kana inyong pagkabating na o kana inyong ngipon nga maglisod na magtakom. Pisting yawa, dato man day kabay. Kaya na kay gold bar sa imong baba. Therefore, I conclude na sa imong tibuok kinabuhi ang pagpanutbras ang kinalisuran nimong pagsuway. Pero bulahan ka karong adlaw kay napunta nimo sa rap kay imong usa ka tinuod nga panuway. Ang mga babay hasta ng imong chicks, bantay lang bay kay mugukod na sa kuha magtulo pa iyang laway. Mao na tambag na ko nimo ayaw pagdag babay sa gubat kay basig maamong na siya bukod ko na sa imong atubangan. Time. Round 2 para kang Cloud9. Gukton daw siya sa chicks, kaya tas buang, gukton daw pero magdamag sundang. Sinabon ko naman, ba't ayaw kuminis? Whoops! Naproblema lagi siya kay Tom siyang putis. Ay problema ka rin, mo gasto kag mahal. No need. Gamiton na ako akong pagka-speed. Ihumot kay Mariatic acid. Ba't ka nakugtide? Kay sa imo kay Tom, di na ka makita side to side or bisag hayag mura nakagihide. Then limpyuhon ko na imong baho nga wings. Matawag na kag Mr. Clean. Then in ka na imong panit nga di mahalin. Ako nang gamitag steel brush, but nga na ko chlorine. Makakanta lagi kay finally Cloud and happy to me when was clean. Huwag storya tag tinuod be. Kung paniyag iyot kuno niya akong mama. Unsaon mo pag-iyot sa akong mama nga wa man gani kakaila. Ug usa pa ay papanganli silang Heart Ones kay wa sila diri napita. Ang atong sulbaron kana imong itom sa baba kay wa kay balo. Pag abot nimo ang mga bata gikan nanganay gikan sa merkado. Unsay turo nila manghatag ka wa dili pa ni Pasko. Di. Istorya tag tinuod balag butbot. Kumaan ako gwapo-gwapa ang mga tao diri siya radyo way labot. Upong pa niya pagwapuhay. Unsaon nang kagwapo kung bati kay kagdagway. Este, unsaon nang kagwapo kay mong utok kamay. Upong pa niya matawag daw siyang panuway. Hoy, tainod matawag ka panuway. Kaysa pag-istorya nimo nako mura kog mamatay tungod ras ka baho sa imong laway. Upak yo kay sigangat sa langit. Kay muangad kani kas langit mura kag pigit. Realidad imong kode, realidad imong pagkabugo pre. Ug mana kag mas naguna po mo sa rap or rhyme industry, wa ko nang ilog. Maguna bitaw mo kay imong naong mura magitlog. Upong pa niya, nako sa nagsugod na ko sila din ako na paskos itlog sa akong tatay. Nya ikaw napud kas bilat sa imong nanay. Bitaw swerte kay kabra, bisag nakaitom sa baba. Gagwantahan kay sa imong yab, kay laban niya kay gagwantahan kay chula bisag bawa kay baba. Maginambog pa ka nga gwapo pa ka nako. Pakyo, maginambog ka tungod na imong tungod na imong ilong gipatag tas bakho. Oy, butang tara mo ni tinuod. Among ilong kay ako ilong kay patag iyasad buntod. Bay, mangutan ako nimo. Kung magtupad mo ano pareha mong ay ko ina, usara ang giligwat nga taong. Iyang mata na paong. Last round. Pagkawag yun ay may buot. Ang dako kayo kasaypanas Ginoo iyang beautiful eyes gipikhan pag mo. Unya ka ng mata, napawong iyang mata. Unsa man ang mata sa imong kauban. Ibalik na magani na padugsod ano mala ka. Batay ko no kognaw. Sige, dawaton ko na. Basta ikay nang kulok. Kung saan naman taon ka dugoy, pagtarong ko sa imong kinabuhi. Muangkon ko nga napildi ko sa mga nanlabay na kong duwa. Pero at least wala ko mamili o kontra. Gidawat na ko akong kasaypanan haron mo baruko karong adlaw. Dili ko pareha sa uban diha.
no ang mapildi mo rason lang dayon nga giluto ang duwa. Unya sakit gyud ang tinuod. Karon pag andam kay basig mamatay ka sa imong gibarugan. Kay ngano atakihon ka sa mga bara nga dili nimo makaya. Ako ang utok gamay, at least dai gamay, ikaw wagi kay utok animala ka. Oy, zero. Oy. Sakto na dong, zero. Murag bagol-bagol ra yang oh. Kanya, sus, intahon dong. Ikaw ra may nagpakauwa sa imuhang mga chicks. Dahil unsa may nakita ni mo ni day? Ari mo day. Unsa may nakita ni mo niya day? Now, samot, no. Lawas. Di ko magsilbi. Kunya mo ingon na po ka nga wala ko kaila sa imong mama. Nga nag-text mi ganiha. Kaya ano, nisumbong siya sa kuha. Naunsa naman taon ka dong. Nangawat kag pantay parehatag sa imuhang uyab kay mansari ninyo. Uy kapiste. Napay bilat sa inyong chicks kasi kapa murag tais baka. Uy piste usman ninyo mga panganoy. Hikapa wagi mong hikap ato dong. Besa pa ang premium sa atong battle. Kuan kanang body shot. Uy, no way, no thanks. Ay, si katawa lagi, katawa na mong hipo, no? May pakapin para triplets. Dahil, dong, tambag yun amigo ha. Kato yung mag-iyon na muriatic acid. Naamang ito sa butang sa silyas, naman ay pambras. Mo tayo gamita, harong ka na imong ngipon mo puti, food panagsa. Katon putag panot bras dong. Uy, barato na Colgate ron. City ra. Moingon ka sabon. O, kusok-kusuon kuno ko na imong naong kuno be. Atubangan sa daghang tao. Pagpili. Kusok-kusuon ko na imong naong sa daghang tao o ang daghang tao mo kusok-kuso sa imong naong. Oy, tuman kamo mga rhymer, wala mo'y ayo. Kay ultimo ang inyong leader nga si Buak, pagkahibaw nga ako ang kontra ni Atras Manggali kay hadlok siya nga mabuak. Busa karon ayaw pag tinunto kay basig dili nako makapugong ka na imong ngipon, mahurot na ka pulpog og buak. Anya ayaw sig hangad sa langit, nanaway ka daw gani nagampo na mangani puga. Oy pisti, kaabot pa kas misa dong, apas lang kay dagkutar ra tika. Time. Last round. Loud na. Topic siya nga, mansari ko na namos uyab, gikawat na, mansari na mo sa akong uyab, gikawat na akong pante. Hoy, nya may malipay na kay bulgar na nimo nga akong gikawat na pante, gikatag na ako si mong ate. Uyab magud mi pre. Wala ko ate dong. Hoy, ugwana ka nga unsay nakita sa chicks o sayon ra na. Kay akong kagwapo, makita ug usa pa, mayo kay kung mahigugma. Di na pangitawon ang itsura, di pa ra nimo, gwapo ka. Nganong kung tiilog pare og simong pare mo mura magapalapa. Og istorya tag tinuod, balag dili na sa butbut. Siguro imong papa mananagat kay imong naong murag pambot. Nanaway pa siya sa kung ipon na daw silas tunga. Nyawan na lang kwintaya, katawan na kuwang gamay usaw na mura maglubot. Kataway, wagid lang ni nakasinabot. Mangutanan na lang ko nimo bay. Ano man imong papa wa may buot. Alangan pa kaya si mama na bilat ato jud agis lubot. Maloy na ko ani kay. Maloy na ko ani kay. Yan ora kaniyang paghilak. Liman mo anaw nay. Tukot kanang kanununon sa uwak. Kanang ito may. Oy. Oh, katawan na. Awag katawan kas mga hilak kay mura ka katawan kas mga bata kay mura ka nihilak. Ano tando kay mura sa kagyak. Ay pang yugkos, paila lang gyud niya ito kas jalebi ganina ngutana ka tagpilang munggos. Liman mo na. Gwapo pa bedre. Gwapo man gyud na siya nako, dila na ko pamugos. Pero man na lang sa ayang lula ay magyunay og lugos. Liman mo kana nakaingon, la, do natagang akong dugos, pila nang 5 katakos. Hoy, kay balon tika akong kabrat dili maara nimo akong katakos. Kay nung dumi ka na imong utok na anay virus, bisag unsaon pa nimo pag search og device, pagpakamatay na lang kadi ko nimo makuha mo na ako ma-advise. Kay bisag unsaon pa nimo bisag may mo pa kang ako rape, ikaw rhymer, ako balihin na ta, ikaw rhymer ako rapper, di kita may mong pair. Kay ubos na kay ka, mo na tinuod nga bala mo sa nada butas. Then pagauman wala gani ka nga ang uyab sa akong uyab gidugit akong hanger. Wala lang ay kwenta ang imong mama ang bilas gipatak sa bulldozer. Pero sweet ra ba kay ni siyang uyab ni karaho? Lapay na kana mukhaon ako. Sige hungiti ko. Nga kay hungitan ti agbak ko. Ay na lang ulang nga. Ay na lang unta nga kay kalingawan na ako nigpakauwaw.
liman wano na ay itong baba naging chula nagkabaw. Saya pa kuno sila pagkamugna kaya ang imugna ba nga dindon dantes nga cute. Nya anong dindon dantes man nga murag lubot, loko. Mga tanak ko nimo. Anong imong utaw globo? Time. So, ato maglangas sa katong duha. Wala na kay Gates. So, judges, diretso judges. Dipili na ka na judges kay Rapi. Dipili na ka na judges Rapi. Gyata itong duha ko kasabot. Kan si Miro sa rap music. Ang gyata kang round 1, 2, 3 kang realidad kay one good bars, generics. Ana ra kayo. Realidad. Yo, hindi lapo-lapo signature. Gihatan ako ang boto ni realidad kay katawa bitaw ka sa to. Cloud9 bro, mas labaw kay ka realidad, mao ka realidad yo to. Yo, here's Mac. I'm Royal. Ang duwa committee. Mura katawa. Ang round 1 ug round 2 tabla. Anin kun siya murado kanita, dita mo base sa decisions lain. Naman ko kinabantayan murado kung sa decision uban. Mo decision ang uban may sunod-sunod dragod. Ako lamang ko kagaling yung decision murado kanita. Nagita itong gagawin opinion, komento. So ako round na round 2 tabla, round 3 hatag naman Cloud9. So Yo, Brian Nideng. Round 1, round 2, round 3. Hatag na ko kang realidad kay kumuapi ka gubat kanang pinaksita jud pero kanang generic ka katawag kumo na kay na realidad. Ay sana ko komenta ako practice ato kay diretso ra kung kuan mo. Diretso mo sila pagduan ako gud nya. Pagtilig mo pagduan. Yo, Linux, Rhyme Clan, shoutout nga pala sa Bakit Racket, Kipot. Yo, yung laban ay bars over jokes. Yung round 1 binigay ko kay Cloud9 pero grabe yung kay realidad, bars, rebuttals, doon na lahat. Realidad. So 4-1 para kang in favor of realidad. So shoutouts dai ko sa rap music ug sa tanang nanganhi karon unya palihog lang ko mga rhymer kaninyong batasan klaruha ayaw taon mo pag tinunto ug dili na ninyo mabugha inyong babay palihog ko pahulma ko kay ako'y bughaan na. Time.